na guys, sige ko atake sa ahang sakit sa ahang naong. So ganina nagilak to ko guys sa hilak kay di na maagwanta kasakit. Sa karon di ay kay wala lagi ko ning follow up sa wala ko ning balik sa is. Hello guys, mazong hapon. Karon day guys, ano ang dagat to? Grabing ka ko sa bawod. Mazo gani kay kuan. Di kadyo si ja high tide ko. High tide pa na wa na sud na sa mga bahay. So mazo kay low tide ra. Sa day guys, sing lakaw day mi im adong mis merkado sa gabi na kay kagonta. Kahit sa kuog tambal. Kay ingot ka tang kasahon. Masway ko ginumuton guys para bughat oreksidol kay arang dun sakit ag ahong oo. Diya guys namanday kandari bayabas sa merkado at bang nanguha og dahon kay ang lagaon tambang gud na po na palagaan ko kay ang imumog hapang imnon. Sikok pangitag bayabas guys kay pangarang-arang magagahong maginom makaidom ko dana kay antibiotic maganda si ja sa karon day wa na ko naginom kazog mga antibiotic guys katong gikas doktor o katong mga paras ngut-ngut kay nadlok ko sakit tagang kilid so naghirban-hirban na naman ko so ngit-ngit na patanaw sa merkado naris out bang sa merkado na nangawat ra jud ko dari wa manang tagidja. Tsaka dugay naman yung nakakagpaan kay wala gimigas gawa sa kadyas paguli na mo daragikan sa family house imin kay hindi ako nisagpaan nanipet og paan. A few moments later. Hi guys, good morning. Sus ginawa ko ganina nagukod ko siro kay kabuhi ko mong iro kaya nang gusto gagawin gabi so ang gipapain Ariel Umiyak ko sa bihira. ano yung hukot? Ba man? Ikaw dito hukot. Sin? Lagi buta lagi sa jam, lubog lagi sa loob. Nakamuti. Na magigit na kon. Sino, ang ragas gawas, atunis, inari ko pa doon. Lawin ako sa riko. Ano ka ba niya? Patra? Tingnan na. Ano pa? Palubo ka. Ano ka kamati Agoy! At araw-araw. Tawahan. Wait sa tawahan. Tawahan. Oh, ay, tawahan. Isa tawahan. Taas. Tawahan. Kamuting. Ay, pamao. Yaat na. Tara! Suga kagag uwan dari og hangin. Okay sir. So guys, mo kumukaan lagi sa garni. Kaya lalaging ibati nagpansaliputan ng tanda. Ako si Marjorie makagutan sa mahatag po ko sa asawa ni Ariel lugutan. Si MM guys, nag-grade si Jaog paluto og pansit. Kanton. Ja, nagkonto siya kanang nagluto pa siya palo nagpahimo pod og lumpia. So kani magluto og pansit kanton asang gipa uga-uga ning kuan baboy. Gamay ra pod guys mga good for tura. Kay sinini utan nang ipakaon og kadung kuan o sa pakanan kadug karni. Hinja anang ilunod ang ahos.
Bombay mo, no? Bombay. Bombay. Baka mo. Buka? Nagana na. O, tara. Ay guys, ito na. Dito tayo na lahat ko ano. Ito tayo talada ng ko ano. Parang baboy. Nangibig man yung ito. Rib man yung karon, nabog ng panahon. Yan. Ang pa dyan siya. Tingnan na na. Naghimo ulit. Ay, naraghan. Tara guys. Rib. Waningutan kay ano ganang-ganang. Ara. Okay, di mo kumutilaw. Namira? Hindi naman yung kilaw. Kao naman eh. Kadona na. Lami dyan. Hmm? Ano ba? Ano sa baboy sa gul. Nabito mo sa baboy sa gul. Sa nga na. Baboy siya. Di manok. Yes, lami ko na. Thank you, Lord. Kaya na may di ay. Daghan ay butas, oy. Marami sa kakalanan na. Tara guys, rib sa pagkaon mo. Nalalay, baluton lang na. Daghan ang butas guys. Guys, good evening. Humana day ko gluto. Sud ko sa kwarto kay kanang panahon na guys, sige ko atake sa ahong sakit sa ahong naong. So ganina, nagilak ko guys sa hilak kay di na maagwanta ka sakit. Sa karon di ay kay wala lagi ko ning follow up sa wala ko ning balik sa is kay schedule na des kuan des sa Wibis man siguro aw. Gapon dya. O niyo to kaya naman naging uwan na. Mga to nga kuan guys, agang gibuhat gas na kuan na lang ko kanang na ay naglaga ko og bayabas. Oras sa kanang narang-arang ko sa apod galis Ginoon dya. Kung sa apod sa arang sakita. Lalamit na itong. Dya mo to kanang na magluto kog mga karni, mga sa diha, di ko matilaw. Sila yang katilawon. Ang kwarto nakalangkat na kay ja kasi yung sa gawas mo kay sa isang bisita agahanggi ko an guys ikaon katong nila oy ja karon
sakit ka duzid ikuan saghangin na anaan sa kanang kaning ang buhok. Ako sagot ang sakita jud. Nainiingan nga ako di ko na adyo. Ayong tanan. Daghan naman kung nahurot sa ang kuan. Doktor sa is lagi dya. Kuan ka na may magikapoy na po ko guys. Sa nalagi itong para atakihan ko. Ito itong karon narang-arang kay nagsikog ko og bayabas. Dya. Wala na Ginoo. Dya ka na ay. Oh. Magasad ako istorya kay kuan sakit. Ani ang sitwasyon karon parang ka no ko.